adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 7, bersikulo 40 ngadto sa 53. Daghang mga tao didto ang nakadungog kang Jesus nga misulti niini ug miingon sila, "Kining tawhana mao gayud ang propeta." Ang uban miingon, "Siya ang Mesiyas." Apan ang uban usab miingon, "Ang Mesiyas dili magikan sa Galilea. Ang kasulatan nagingon nga ang Mesiyas kaliwat ni David ug matao gikan sa Bethlehem, ang lungsod ni David." Busa nabahin ang mga tao tungod kang Jesus. Ang uban, "Gusto unta nga budakop kaniya apan walay nakahimo pagbuhat niini." Ang mga gwardiya namalik ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pareseyo. Gipangutana nila ang mga gwardiya, "Nganong wala man ninyo siya dadangan hi?" Sila mitubag, "Wala pa'y tao nga nakasulti sama kaniya. Hasta ba usab kamo na limbungan niya?" Ang mga pareseyo nangutana kanila, "May usa ba sa atong mga kadagkuan o usa ka pareseyo nga mituo kaniya?" Kining mga tawhana wala masayod sa balaod ni Moises. Busa tinunglo sila sa Dios. Si Nicodemo, usa sa mga pareseyo nga nakigkita kang Jesus kaniadto, miingon kanila, "Sumala sa atong balaod, dili kita makahukom nga sad-an ang usa ka tawo samtang dili pa nato siya mahusay ug masuta ang tinuod niyang nabuhat." Sila mitubag, "Taga Galilea ka ba usab? Pagtuon sa kasulatan ug masayran mo nga wala pagayoy propeta nga nagikan sa Galilea." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.